is Jaren Carl A. Ventoran. Akong first pangutana sa imo is naka-experience ba kag i-bully? O, Sa man imong ma-feel if i-bully ka nila sa mga tao na classmate nimo? masakitan. Bully ka nila, karang unsa man imong masulti sila, I mean unsa imong buhaton, imo bas lang ignore or nakay sulti sa man? Nako isulti. Unsa man? Ayun si panangog og bayot. O, katong pagkahibaw sa imong mga magpapa nga inana ka part nga bayot ka or gay, unsa man ilang na feel? Gitanggap Gitanggap ba? gitanggap. Okay. Ang sunod akong pangutana is kanang unsa man imong masulti sa mga same sa imuha nga part sa LGBTQ community? Kung kinsa man sila ipakita nila, dili lang nila i-mind ang mga judgmental. Unsa man imong ma-advise sa mga naka-experience po og bullying nga part sa LGBTQ community? Dili nimo tagong kay mogara sad sila.